Bible says, let us enter into His gates with thanksgiving. In your heart, Lord, kapuntagon mga isuod, pasalamati ang Ginoo. Amen? Give thanks to the Lord in your heart. Lord, thank you, Lord. There are so many reasons, O God, na pasalamatan ka na, O Ginoo. Salamat sa kusog, salamat din kamuntagon, salamat sa laing adlaw, sa gininhawa, sa kusog, Lord, salamat sa panalangin, provision, salamat kayo, Lord, labaw sa tanan, sa higayon na makasimba, minihanin mo, diha sa Espiritu kamaturan. Lord, padayon ka, Lord, magapanalangin sa amuang kinabuhi, sa among panimbahon, labaw sa tanan, sa among matagkasing-kasing, padayon mag-aabri, Lord, among giabrihan, among kasing-kasing. We want to be filled, Lord. Gusto mi mapuno nimo. Gusto mi mapuno sa imong presensya. Gusto mi mapuno sa imong dihog, karong kabuntagon. Gusto mi mapuno sa imong tubig, O God, sa imong buhing na tubig. Lord, we are thirsty. Kiuhaw mi nimo, Ginoo, and karong kabuntagon, Lord. Walay laing makatagbaw sa imong kauhaw. Ang imong presensya, Ginoo. Salamat kayo, Lord God. Una ang matag, Lord. Kiuhaw karong kabuntagon. Matagkamot nga nagbayaw, Ginoo. Imong punoon sa imong presensya, O God. Fill this place with your anointing, Lord God, in the name of Jesus. Lord, even sa mga kaigsoonan na wala ng panulong padiri, salamat sa imong protection. Maabot sila nga safety, O God. Maabot sila nga excited musimba nimo. And Lord, labaw sa tanan, karon nga naadiri kami. Excited mi nga musimba nimo. Excited mi nga muhimamat sa imong presensya, Lord God. Excited mi, Ginoo, nga makakita, Ginoo, sa imong nawong, O God. Hallelujah, salamat tayo, Lord God. Bless each one of us. Bless the worship team, O God. This we ask and pray in Jesus' mighty name. And tanan mo yung manok. Amen. Pakpakan na mo akong buhay ka Diyos. Thank you.
middle of the storm, louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Oh, we worship you, Lord. Sing a little louder. Sing a little louder. In the middle of the storm, come on, raise your voice. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I'm gonna sing in the middle of the storm. To lift your hallelujah and your praise to the Lord right now. Come on, clap your hands. Woo! Come on. Jump, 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 jump. You know that I love you. You know that I want to know so much more. Just to be with you, my Lord. Jesus, you are the Savior of
your voices be heard. One more, one more. You know that I love you. You know that I want to know you so much more. More than I have before. Yeah. These words are from my heart. These words are not made up. I'll live for you. I am devoted. Woo! Come on, church, sing it. King of Majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Jesus, you are the Savior. Oh. Everybody jump, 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 jump. And forever and ever I give my praises to you. Jesus, you are the Savior of my soul. Woo, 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 woo. And forever and ever I give my praises to you. Come on, church, clap your hands. This side, I want you to clap your hands higher for the Lord. How about this side? Clap your hands higher for the Lord. Come on. Hallelujah. One more. King of Majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Jesus, you are the Savior of my jump, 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 jump. And forever, whenever I give my praises to you. Oh, Jesus, you are the Savior of my soul. And forever, whenever I give my praises to you. One more. King of Majesty, I have one desire. Just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Woo! Jesus, you are the Savior. Everybody sing! Woo! Woo! And forever, whenever I give my praises to you. Oh, Jesus, you are the Savior of my soul. And forever, whenever I give my praises to you. And forever, whenever I give my praises to you. One more, one more, one more. And forever, whenever I give my praises to you. Come on, lift a shout to the Lord right now. Oh, let your praise resound, resound. Come on, make some noise to the Lord. Come on, make some noise to the Lord. This is a celebration. This is a Father's Day. This is the Lord's Day. Hallelujah. Woo! Yes, Lord. You are worthy to be praised, Father God. We honor and we worship your holy name. We are here to worship you. We are here to honor you. Just allow the presence of God. Just allow the spirit of worship na mamuhat sa matag-usa nato. Unsa man ang atong giagian ani nga semana, nasayod og nakita na sa Dios. Walay nalilong kaniya. Naglisod ba ka? Nindot ba imong giagian? Unsa man nga mga sirkumstansya, nakita na sa Dios. Ba't karon naa ka diri, naata diri, para mo dayig, para mo simba. We are free to worship. We are free to honor our God. Despite sa tanan-tanan na itong giagian,
Just allow the presence of God. Just allow the spirit of worship nga makadayig ka. Makakonek ka sa presence ni God. Dili kay mudayig ka tungod na akay gipanginahanglan. But mudayig ka kay tungod angayan kay ang Dios nga daigon. Allow the presence of God. Libre ka nga mubayaw sa imong kamot. Libre ka nga muawit. Allow the Lord to move, to minister sa imong kinabuhi. Iabri imong kasing-kasing. Unsa may mga nakababag sa imong pagdaig. Ipadaple na ang mga babag. Just focus sa presence ni God. Just focus sa gugma ug sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Just free yourself sa pagdayig sa atong buhi nga Dios. Yes, Lord, we worship you, God. You are worthy. Song we could ever sing, worthy of all the praise we could ever bring, worthy of every breath we could ever breathe, we'll live for you. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe, we'll live for you. There is none beside you. Open
and I will put my trust in you alone, and I will not be shaken, and I will build my life upon your love. It is a firm foundation, and I will put my trust in you. Oh,
Just tell the Lord, I worship you, Lord. I honor you. I honor you. I honor you, God. Come on. You're free. You're free to honor God, to worship Him. Bungat kag pagdayeg. Bungat kag pagsimba. I honor you, Spirit of the living God. Oh, la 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 la. Oh, just feel the presence of God. Be in the presence of God. Awit ng pagsimba. Awit ng pagdayeg. Awiti ang Diyos sa tibok ni mong kasing-kasing, you are holy. Binhayaw ang imong kamot, Ina ang Diyos, you are holy. And holy, there, batia ang awit, igsoon. Ina ang Diyos.
Diyos, wala gisama ni mo, Lord. Wala'y makalabaw ni mo. Ani akong kasing-kasing, O Diyos. Salamat, Lord. Salamat sa tibok simana. Ganahimong manaugon, Father God. Manindok man among nagian. Bati man among nagian. Ipasalamatan ka na, O Diyos. We honor you. We glorify your holy name. Walay sama ka ni mo. Dalay kon kaayo ka, O Diyos, sa walay katapusan. Salamat sa imong presence, Father God. Among nabatian, O Diyos. In Jesus' name. Amen, amen. Hatagan na itong kusog na bakbak, pagdayig atong buhay nga Diyos. Amen, amen. Amen. Makapaglingkod ang mga igsoon. Psalms 91 says, those who live in the shelter of the Most High will find rest in the shadow of the Almighty. Amen. No, kaninga verse is so real. Nato karong kabuntagon na experience nato ang presence ni Lord, no? I remember sa kinabuhi sa tulo ka wise men ba, no, nangita sila ni Jesus, then sa dihan nakaplagan ni sila ni Jesus, nila si Jesus ning simba sila ni Jesus, but no, after ana igsuon nihatag sila. Amen. It's giving time. Muhatag ta sa Ginoo karong kabuntagon igsoon. Dili lang enough nga musimba ta diha sa Ginoo, but we also have to give, no? Ingon diri sa Proverbs igsoon 11:24. I know Proverbs 11:25. Whoever brings blessing will be enriched, and one who waters will himself be watered. No, sa dihang muhatag ta karong kabuntagon ni igsoon, dili ta makhutdan. Amen. When we give to the Lord, dili ta makabsan. No, I know that naatay giatubang karon nga economic and financial crisis. But diha sa Ginoo walay crisis igsoon, naay abundant diha sa Ginoo. Amen. No, when we give to the Lord igsoon, no, atong ihatag diha sa Ginoo ang pinaka the best. No, pinaka the best nato nga offering ug ang ato ang tithes diha sa Ginoo. Kay nganuman, for God loves a cheerful giver. When we give karon igsoon, dapat mahimo tang malipayon sa atong paghatag. Dili ta mahimong anugnan, anugon man may nalang. No, dili ta mahimong maanugnan sa atong paghatag sa Ginoo tungod kay there is blessing when we give to the Lord. Amen. Are we ready to give? Andam na ba ang ato ang mga tithes and offering? No? So, karong kabuntagon igsoon, manindog tagbalik, let us lift up our offering diha sa Ginoo. And I will give you a minute to pray personally kamo igsoon, to pray for your offering, no? Panalangini ang imuhang i-pray ang imuhang offering, itubuy diha sa Ginoo. Ikaw personal igsoon, tagaan ta kag panahon nga makaampo ka, matubuy nimo diha sa Ginoo ang imuhang offering karong kabuntagon. Yes, Lord. Yes, salamat kaayo, Lord, sa mga kamot, Ginoo, nga nag-isa sa ilang mga tithes and offering. Salamat kaayo sa mga manggihatagon nga kasing-kasing, Lord. Despite we are facing, Lord, a crisis, financial, economic crisis,
But we believe in you. There is no crisis, Lord God. There is abundant, Lord. There is so much enough supply. Tungod kay imong word nag-ingon, Lord. Sa dihang muhatag mi Ginoo, there is no room enough nga kabutangan. Lord, my prayer this morning sa imong mga kaanakan nang nagtuboy sa imong mga tithes and love offering, Lord God. Maka-experience mintanan sa imong abundance, Lord. Maka-experience mi Ginoo sa giingon nimo sa Book of Malachi that there is no room enough nga kabutangan, Ginoo. Lord, salamat ka. We trust in you, Lord God, in the areas among mga finances. Tungod kay mismo ikaw nag-ingon na, Lord God, sa imong mga pulong, that dili nimo, Lord, pagutman ang mga matarong. Salamat sa imong saad karong kabuntagon, Lord God. And Lord, we just want to honor you in our finances. Bless, Lord God, ang mga kamot na manggihatagon. Any sources, Lord, unsa man ang mga sources of income, panalangin ni Lord God. Dalaygon ka, Lord, kining kabuntagon. We give with a cheerful heart, in Jesus' name, amen and amen. Let's give. Morning sa mata ko sa kaway-kaway duha ka kamot. Yan, pataas pagyod. Pataas pagyod. Yeah. Sige, pataas tanan kamot palihog. Kani bitaw siya nga exercise. It's healthy kayo ni siya. So sa diyang wala ang quarantine, sa diyang nag-quarantine ta, na miss na ko ning pataas sa kamot ngayong una ni, no? Tungod kay it really relax our muscle. Amen. No, so ayaw ikaw imong kamot nga sa diyang magsimba, pataas yun ang kamot because it's an exercise. To palapakan ang Dios ato mga kamot. Hallelujah! We give you praise, Lord. Salamat sa Ginoo. Still on quarantine, but free ta sa pagsimba sa Ginoo. Now, sa atong lingkuranan, gusto kong kamulang yun imong awit. Kano kabalo mo aning awita? Draw me close to you. Ang pagsimba, usa sa mga avenue, usa mga pultahan na mahimutang duol sa Diyos. Suod maduol sa Diyos. Samtang awito ni nato, sa awito ni ninyo, just feel the closeness of God this morning sa atong heart, sa atong life. Hallelujah, we give you praise. Thank you.
you, Lord. Gilukop ni mo ang kalibutan sa imong presence. But Lord, pwede ming mahimong duol kaayo sa imong presence. Ug mao po na imong tingwa sa matag usa kanamo. Closer, closer to you every day. Samtang among relasyon no ba nimo mulambok kini, O Dios. I pray for those who are thirsty of your presence. Katong gimingaw na nimo. Katong Lord nalayo na nimo. Ginoong Dios, pinagi sa imong pulong. Pinagi sa imong pagministeryo karong buntaga. Mabalik mi. Close to you. You're all we want, Lord. Kau among kinahanglan yun. Ang kalibutan Ginoo puro pansi. You are the reality sa among kinabuhi. Ikaw ang tinuod, Ginoo. You are the life. Ikaw ang kinabuhi. Ikaw ang real. Sa talamat kayo, Lord. Salamat kayo pagministeryo sa mong espiritu ng bundaga. Just lift up to you, Lord, your word. Just, Lord, your word. May mong imong pulong panalangin na mong tanan. Panalangin po sa buktanaw sa online unya, Lord. Salamat kayo. Among gihalad niya o gitugyan kining tanan niya kanimo sa gahom sa ngalan ni Jesus. Ang tanan may ngog, amen. Panindog mo, Mike, son, as you read the word of God. One verse. Sa kabersikulo atong basahon karon, James chapter 4 verse 8, come close to God and God will come close to you. Wash your hands, you sinners, purify your hearts, for your loyalty is divided between God and the world. Duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing, tigpaka aron ingnon. Ang tanan mo ngog, amen. Lingkod mo, mics on. My message is, come close. Ang tanan mo ngog, come close. Kaya distance ta, no? Di ta ka come close karon. Nagyo diferensya sa distance o sa come close. Hallelujah. Karong mga panahuna, uso na ang distance relationship. Nabay ni amin? Mga magtiayon, tungod sa mga rason, nga dili, kalikayan, sama sa panrabaho sa laing nasod, o ang bana nagpuyo sa laing nasod, o ang asawa wala pa makauban. So ang ilang relasyon, unsa? Distance, long distance relationship. Managuyab, uso na po karon ang online dating. Mangitag mahimong uyab diha sa internet. Lain-laing lugar sa kalibutan. Ug sa diyang magkauyon ang usag-usa, mag-uyab unsa ingalan sa ilang relasyon. Long distance nga uyab. Mga igsoon ko diha sa Ginoo, tungod sa technology, alang sa uban, dili kayo apektado ang ilang relasyon bisan og long distance. Apan kadaghanan niini na dili mayong epekto sa usag-usa kanila. Daghan naman siguro kayong nangitabo, exposed na kayo sa media, sa television, labi na anang segment ni tulpo, na daghan kayong asawa, daghan kayong bana na nagareklamo because sa long distance relationship. Ug tungod ni ana, no? Tungod ni ana, usahay mo sangko sa betrayal. Oh, tungod kay layo ang bana o layo ang asawa. O sa dihang dunay pagluib mo sangko sa panagbulag. Sa matag managuyab, napoy dili, napoy mo take advantage sa usag-usa, na ay gipirahan lang ang maong babae o maong lalaki o pinaasa lang. Busa dili gyud maayo ang long distance relationship. Pero kung saan man, usay dili kalikayan. Kung mahimo pa, wala untay relasyon nga sama ni ana. Kay importante sa usa ka relasyon ang gitawag og close or nasa duol ang imong gikarelasyon.
Ngano nagiskot ko aning buntag igsoon, aning mga butanga? Tungod kay dalunta sa pulong sa Ginoo, sa giuluhan ako, come close. Ang tanang mingog, come close. Sa diyang nakristuhanon ka, sa diyang miabot nimo ang maing balita, mahitungod sa gugma sa Diyos, sa grasya sa Diyos, sa kamatayon ni Jesus dito sa cross, nga wala malilong sa mga tao sa tibuok kalibutan. Ug sa diyang miabot nimo ang good news about the love of God, gihatagan ka o gigasahan kag pagtuo. Listen, dili tanan ang naminaw, gigasahan sa pagtuo. Munang palakpaki imong kaugalingon, kay gigasahan ka sa pagtuo sa persona ni Ginoong Jesus. Ngayon ko sa imong ha, tinuod yun kayo nga, ang faith is a gift. Kay sa una, naka-experience ko sa una, nga dunay magwalis, ikadungog sa pulong sa Ginoo, naapay mag-Bible study, maka-attend ko, pero wala pa kumuabot, pa kong gigasahan sa pagtuo. Pero sa diyang may abotong panahuna, ang faith to be lived, ang faith to be saved, kanang pagtuo aron maluwas, it's a gift from God. Gasa na. Ayan na usikin na gasa. Ang uban wala gigasahin. Siging basa sa Bible, hulot ng Bible, basa, pero wala sa kabulungan na luwas sila. Tungkol kay ang pagtuo sa kaluwasan, usa ka gasa igsoon. So, sa diyang miabot ang gift of faith sa kaluwasan nimo, nagsugod po nga nakabaton ka o personal relasyon sa usa ka Diyos nga gamhanan. Wow na wow, gyud! Kwan gyud kayo ba? Kanang what a blessing from the Lord nga sa diyang miabot ang gift of faith, maupo'y pag-abli nimo og sa Diyos nga makabaton ka niya nang gitawag og personal relasyon uban kaniya. Dili to sulagma nga panahon sa imong kinabuhi. Dito aksidente nga nakapil kang encounter. Dito aksidente nga na-invite ka. Walay aksidente sa Diyos. Gitakda sa Diyos ang tikang sa mga tao. So ayon ko sa imo karong buntaga kung wala naanay unbelief nimo, naanay walay pagtuo nimo, balmeng kag sulagma, walay aksidente sa Ginoo. So importante kaayo nga ato ning madawat sa atong kinasuluran nga dili aksidente na luwas ka, di aksidente na kasulod kaning building nga gi-invite ka kay igsoon ang Dios nagasa nimo sa kaluwasan. So gitakda na sa Dios tungod kay usa ka sa pinili niya. Ug ang imong pagtubag niini mauni nagtagkos, mauni ang nag-tie up sa maong relasyon. Sa kaminyoon, sa dihang mo vow na, mo release sila sa ilang vow ang babae ug lalaki, mao na to ang tagkos. I receive you, no, dawaton ka na ko, kung ba na, dawaton ka kasawa, mauna ang nagtagkos nila sa kaminyoon. Maupod na sa diyang may oo ka sa offer sa Diyos ni mo, diya ka, pinagi ni Jesus Christ, dun ay tagkos sa usa ka relasyon. Balikon ako, nakabato na ka relasyon, tali sa Diyos o kanimo, pinaagi ni Ginoong Hesukristo. But pas about, igsoon, spiritual aspect sa imong life, na anay nagtag-iya nimo. Kung wala ka kabaluan na, open your heart and open your mind. God owns you. Sa dihang may yung kag, Lord, I receive you into my heart. Doon ay tagkos. God owns you already. Gipanag-iya na ka sa Diyos o kinahanglan makasabot ka, property na ka sa Diyos. 1 Corinthians chapter 6, verse 19 to 20. 1 Corinthians 6, 19 to 20. Don't you realize, wala baka makasabot or makaamgo that your body, natay lawas tanan karon, that your body is the temple of the Holy Spirit. Kinsa dunay body mo, amen. Ingon ang Bible, don't you
realize, kada kang kay mga Kristuanon, wala pa kaamgo, ngangilang lawas na inagpuyo. Don't you know, don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you? Nagpuyo sa sulod ninyo and was given by God, was given to you by God. You do not belong to yourself. For God bought you with a high price. So you must honor God with your body. Kung tanan, maka-internalize ani nga verse. Wala gyud Kristuhanon nga matrap pagyod. Mahimo pagyong mailad sa dili maayong offer sa yawa, sa lawas sa Kristuhanon. Ang importanteng makasabot ka nga di na kay kautag-iya ay na pagbuot sa imong lawas, unsa imong paggamit sa imong lawas, because God owns you. Your body is the temple. Puloy-anan na. Munang ikaw, balaan kang katawhan sa Diyos. Kay nagpuyo nimo ang balaang espiritu, nagpuyo sa imong kinasuluran. Believe it or not, mutuo ka or dili, but the word of God gustong ipakuan sa imo ba? Ipamata sa tuang. Nga receiving Christ is not kuan ka ng mouth confession lang. Dili lang ni hamay-hamay. It's a serious thing in the eyes of God. Seryoso ni. Ang kaluwasan, wala ni niya gibayran para ma-waste lang. May mong walay kawang sa tao. Kundili ang matag-usan na to. Makasabot sa ato ang kaugalingon karon nga naana ang Holy Spirit sa atong kinabuhi. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, sa diyang nakabatong taog relasyon uban sa Diyos, usa ka privilege kayo na to. Because dunay bisan tulo lang ni ang akong gingon sa inyo ha. Dunay tulo ka na build up nga relasyon. Tali nimo og sa Dios. Di lang kay ang Dios imong manluluwas o Ginoo. Kung dili dunay area sa imong life nga kinahanglan ma-identify nimo nga ang Dios ingon nga dili lang usa ka area ang imong karelasyon sa iyang sa atong sa persona sa Dios, kundi dunay mga dapit nga mahimong nahimong nakabenepisyo ta sa gihang nahimo natong personal nga mangluluwas si Ginoong Hesukristo. Number one is father and son relationship. When you receive Christ as your Lord and Savior, kauban na ni ana, doon na gitawag og amahan og anak nga relasyon. Ayaw ka tingala nga nung sons gibutang diri. Walay daughters. Busayin ka, wala di ko labot, babae man ko. No? Sons are universal nga terminology. So father and son relationship. Mauni ang makita nimo unsa kalapad ang gi-extend sa Ginoo sa imuha sa dihang gidawat nimo siya as Lord and Savior. Nagingon ang pulong sa Ginoo, Galatians chapter 4 verse 4 to 7. Galatians chapter 4 verse 4 to 7. Apan pag-abot, sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Kisay anak sa Dios si Jesus Christ. Gipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Mga anak sa Dios aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak. Oh, listen ha. Aron pagpaila nga mga anak ta sa Dios, gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak. Ngani sa atong kasing-kasing. O ang Espiritu nagtuaw, amahan ko. Busa dili na kamulipon kung dili mga anak na. O tungod kay kamu iya ng anak, ang Diyos maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ah, oh, di ko kaya Lord. What a truth. Kamatuuran. Gusto ipaabot sa Diyos na to.
Dili ka uyamot, igsoon. Anak ka sa Diyos. Ug ingon ang Bible, unsay ti mailhan nga anak ka sa Diyos. Ang espiritu ni Kristo gipapuyo niya nimo ug kanang espiritu nga nagpuyo sa sulod nimo mao nay makatuaw amahan ko. Tatay, daddy, papa, tabang. Ug nagingon pagyud ang pulong sa Ginoo. Tungod kay kamo iya namang anak, ang Diyos maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Labay papa nga dili manggihatagon. Siguro tawhanon nga papa. Dunay limitasyon. Happy Father's Day sa mga papa. Do gusto ang mga papa muhatag sa pinakabes ilang mga anak, but dunay limitasyon. Dili sila kahatag sa mahatag sa Diyos. Limitado ang tao. Limitado ang mabuhat sa papa sa kalibutan. But God the Father, unlimited siya. Hinumdumi, doon na kay papa din sa kalibutan, apan sa dihang gidawat mo si Jesus as Lord and Savior, doon na kay papa sa langit. Kung di man makaprovide imong papa sa kalibutan, imong papa sa langit, unlimited siya nga mo provide sa imong pagkinahanglan. Munang ipakatunta sa Diyos nga mga Kristuhanon, di ta magyangungo sa atong mga papa, sa atong mga mama, di ta magyangungo, di ka nang magkuan bitaw, magsalig, kundi mo katunta, Papa God, kabalo ko, kinahanglan, kabalo ka ang Ginoo, unlimited siya mo gamit sa tao, kung una-una to siya tawag, because he is a father, nga giver siya. Huwag ka kabalo, imong papa rapoy gamiton, imong mama, basta una sa tanan, gipahibaluta nga, doon na tayo langit nun, amahan, nga dili mo hikaw sa atong gikinahanglan. Dalay ko nangalan sa Diyos. Number two nga relasyon. Nga natukod sa diyang gidawat ni mo si Jesus as Lord and Savior. God, nahimo ni mong magbalantay. Shepherd. Ikaw, nahimo kang sheep. Samtang ako ning gitanaw, naghulagway ni, kaning tulong akong isgutan, ako nalang kung ano niya. Shepherd and sheep. Ato pa, dunay, gihulagway na ni sa mananap. Ningon ang John chapter 10, verse 14 to 15. John 10, 14 to 15. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero, o ang akong mga karnero nakaila ka na ko. Sa mga ang amahan nakaila ka na ko, o ako nakaila sa amahan, o ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Relationship between sheep and shepherd. Ang magbalantay sa karnero, ingon si Jesus, ako ang maayong magbalantay. Now, giulagway na po di sa pag-care, caring, sa pag-atiman. Kung maglantaw, wala man tayo karnero, diri sa dili kayo kuan ang karnero di sa Pilipinas, pero sa laing nasod ang karnero, dependent na sila. Dili na sila katultol, asa sila kaon, asa sila inom, asa sila matulog. So, importante sa mga karnero, dunay magbalantay. Di sila kadepensa sa ilang kaugalingon. Munang sa ubang nasod, dunay usay iro ilang gigamit para makahimo sa pagtapok sa mga karnero, mugiya sa mga karnero, no? Pero dunay tao nga nagbantay nga gitrain po ang mga iro para mahipos ang mga karnero dalon sa sibsibanan, dalon sa imnanan. Igsoon ko diyan sa Ginoo. Ang atong Diyos nga atong gialagad, nagpresentar po siya sa tua nga siya ang atong maayong magbalantay. Di lang siya atong amahan nga magtagbo sa atong pagkinahanglan. Apan siya ang atong magbalantay nga dili matulog o di matagpilaw. Ang magbalantay sa mga establishment, security guard, mga pulis, makatulog na tungod kay ang lawas kapuyan. But
nag-represent si Jesus dire, I am the good shepherd. Ako ang magbalantay o nagpakamatay alang sa akong mga karnero. So safe kayo ka diha sa landong sa imong magbalantay. Muna ang Salmo 23, ingon siya, the shepherd of my soul. Magbalantay sa kong kalag. Ang atong Diyos, dili lang siya mutagbo sa pagkinahanglan, kundi magbalantay siya sa atong kalag, sa atong personal, sa tanang area, sa atong kinabuhi. Maayos siyang magbalantay. So, dili siya katulog, dili siya matagpilaw, but pasabot, igsoon, makasalig taniya. Ikatulog, the vine and the branches. Vine and branches. Punuan og sanga. Relasyon sa punuan og sa sanga. John chapter 15 verse 5. John 15 verse 5. Ako ang punuan sa paras. Kamu ang mga sanga. Maninggit ang mga sanga. Thank you, Lord. Mga sanga, ang magpabilin kanako og ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahim. So, gipresent na po diri sa hulagway sa usaka tanom, sa usaka punuan. So, na-amaze ko, kay primero, gihulagway as father and son. Ikadua, as shepherd, as sheep. Ikatulo is vine and branches. No, karang, kita nimo ang relasyon nga naugma diha. Kung magkita ka sa usaka punuan, kay gihulagway naman nina ko, ang punuan o ang sanga, kung ang sanga masiparate sa punuan, di yun na siya maka, mamatay yun na siya. Di yun na siya kabunga. No? So, wala po siguro'y punuan, wala po siguro'y sanga, nga naatuod sa punuan, pero gabitay ra siya. dili po na siya kapamunga. So, gi-emphasize diri ang importante sa relasyon. Unsa ka suod, unsa ka attach, ang usa ka branch ug ang usa ka punuan, ug ang karnero ug ang magbalantay, ug ang amahan ug ang anak. Mga igsoon ko diha sa Ginoo, importante ka nato nga nakabaton ug personal relasyon sa Dios, nga atong ugmaron develop nato ang atong relasyon sa Dios. Nga mahimo pagyugtang close to the Lord. Dili lang na siya taman sa pagsugid, ang pakigrelasyon, di ra igo nga mo attend kag simba, mo attend kag Bible study, di ra na taman diha. Importante, doon natay buhaton sa atong personal relasyon sa Dios. Let's develop, nga mahimo pagyugtang close atong papa, close atong shepherd, o may mo pagyutang attach diha sa vine. Dili kay igo ratang musugid, baliko nako og mudawat. Baliko nako og maro nato, i-develop nato kini aron dili ta mahagbong og maapil ni ining gitawag og distance relationship. Akong prayer nga walay makaigsoonan dire nga ang ilang relasyon sa Ginoo layo. Layo kayo. Inigawa sa building, wala na ilamot ang Diyos sa ilang kinabuhi. Iksoon ko diya sa Ginoo. Gusto sa Diyos, dili ka ng long distance relationship, kauban niya. Gusto niya, o close relationship. Kinanglan makabaluta, unsa kadakong privilege sa usa ka tawo nga makabaton o personal relasyon sa usa ka Diyos nga buhi. Dako kay ng privilege na to. Kanang nakabatuntaan niya. Atong mahinumduman sa Old Testament, pipila ra ka tao ang nakabaton o relasyon sa Diyos. Ang uban, sunod-sunod ra. Pipila ra ka dagkong tao sa Diyos ang nahimong nagkinabuhi sa pagtuo, pakigrelasyon sa Diyos. So, igsoon, balikon ako apan sa bagong tugon, si bisan kinsa, tungod sa kamatayon ni Jesus Christ, siya ang nagpataliwala kanato og sa Dios aron makabatunta og relasyon uban kaniya. So, ang relasyon nimo kauban sa Dios as amahan og anak importante ma-build up ni. Nga duna kay giila sa imong kinabuhi diri sa kalibutan. Di lang imong amahan diri sa kalibutan kundi duna kay langit ng amahan nakakita sa tanan nimong pagkinanglan.
ug maron nimo ang imong relasyon, ingon nga siya ang magbalantay nimo ug ikaw ang iyahang ship ug ikatulong. Siya ang vine ug ikaw ang branch. I-develop nato ni nga relasyon. Mga igsoon ko diha sa Ginoo, pinaagi kang Ginoong Hesukristo nakabatuntag relasyon sa Dios nga buhi. Kung wala pang kamatayon ni Jesus sa cross, walay usa nga makahimo pagduol sa Dios sa personal nga paagi. Mao na nga pasalamat ta sa Dios nagingon ang 1 Timothy chapter 2 verse 5. 1 Timothy chapter 2 verse 5. May usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tawo, siya mo ang tawo nga si Kristo Jesus. So sa Kristo Jesus, Dios nga tinuod ug tawo nga tinuod. Amen. Siya ang nag-mediate nato, tawo nga to sa Dios ug siya Dios nga rika nato. So siya ang mediator. Siya ang nagpataliwala mo nang ikaw kako, dan nakabaton kag nabatunan nimo mituo ka ug midawat ni Jesus sa gasahan ka sa pagtuo. Igsoon ko sa Ginoo, nabatunan nimo ang relasyon sa Dios pinagi kan Jesus Christ. Ephesians chapter 2 verse 13. Ephesians 2 verse 13. Apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Jesus. Ang tanan mingog, nahiusa. Buot masabot, nakabatog relasyon. Kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. So what a privilege. No? Kaniadto layo ta. Kaniadto kaaway ta. Karon tungod sa gasa sa pagtuo, naduol ta og nahimong nasuod o nakabatog relasyon uban sa Dios. Now, unsa may benepisyo sa usa ka Kristuhanon nga dunay close relationship with God? Unsa may benepisyo? Gusto sa Dios makita ni nimo kay dili sayon og maro nimo ang imong relasyon sa Dios. Unsay benepisyo igsoon? Number one, kung suod ka sa Dios, suod ka sa imong papa, suod ka sa imong magbalantay, suod ka sa punuan, ingon ang Biblia, ingon ang pulong. Number one, He will give you godly wisdom. Kung suod ka sa Dios, hatagan ka niya Dios nung kaalam. Godly wisdom. Sige, tag-ampo, tagay kong kaalam, pero layo kaita sa Dios. Ang godly wisdom, epekto na o resulta na sa imong pagkasuod. 1 Corinthians chapter 2, verse 12 to 14. 1 Corinthians 2, 12 to 14. Wala na to dawata ang espiritu ni ining kalibutana, kung dili ang espiritu ang nagipadala sa Dios. Aron atong mahibal-an ang tanan. Sige, sana namin huwag tanan. Aron atong mahibal-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran, alang ni atong nakabaton sa espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kung dili sa mga pulong nga gitudlo sa espiritu sa Dios. Apan ang tao nga wala makabaton sa espiritu sa Dios, wala makadawat. Dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya kay kini matugad man lamang sa espirituhanong paagi. Kato pa sadyang nagpuyo ang Holy Spirit sa imong kinabuhi, spiritual being na ka. Makasabot na ka sa mga butang espirituhanon nga dili masabtan sa mga tao nga wala makabaton sa espiritu ni Kristo. Muna yun ang Biblia, di na muna kinanglag magtutudlo, kay ang magtutudlo nga maong Espiritu Santo nagpuyo sa sulod ninyo. Muna importante kayo na to, nga masabtan na to, nga ang kaalam sa kalibutan lumalabay, apan ang kaalam nga hinatag sa Espiritu sa Dios muhungtod sa walay katapusan. Igsoon ko diya sa Ginoo, ang Espiritu sa Dios, the wisdom of God is the Holy Spirit. Amen? Si ang kaalam sa Dios, ang Espiritu sa Dios, hatag na ito, wisdom. Mauni mo, tabang ka na to,
Balik ko na ka. Mutabang ka na to, nga sa pagkinabuhi na to, diri sa kalibutan. Aron makabalota, unsay buhaton sa matag sitwasyon nga ato bangon na to. Ang kaalam sa Diyos, anaa sa iyang pulong. Kay ingon siya, ang akong pulong, Espiritu. Sa to pa, doon na tayo desisyon nun sa kinabuhi na ito dres kalibutan, kinsa itong menuan, unsa itong trabaho, asa tamo puyo, unsa itong buhaton sa sitwasyon, na anatanan igsoon sa pulong niya. Muna nga makatugad ani, kitara, spiritual being. Muna nga mga tao sa uban, ang mga tao nga, wakasabot o wakabalo, niining mga spiritual nga butang, dili sila, muuyo na to. Tuo, mga anak mo, nag-isulti diya. Pero di na nila matugad because matugad ni mga butanga sa mga taong nakabaton sa Espiritu sa Diyos. Muna nga, kung mo, decision ta, let's base our decision unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Di siguro specific ni mong makuha, pero tagaang kagkaalam how to manage. Unsaon yung pag-atubang, unsaon pag-desisyon, unsay buhaton. Muna kung spirit, kung nakabaton ka ni Kristo, pero igsoon layo ka, di ka close sa word, kay ingon ang pulong Espiritu, di ka suod sa pulong. Dakang kang kapalpakan sa kinabuhi. Dakang kay kag-desisyon nga di, sayop. O kinsa may mo ani anang sayop ni mong desisyon. Ayaw basura ang Diyos. Kaya kita ka anak ang wisdom. Pero gingon ang gino, be close, paduol, kaysa dihang duol ka, makabipisyo ka sa kaalam sa Diyos. O sa dihang na ang kaalam sa Diyos ni mo, makadecide ka, mahimo kang successful, mahimo kang ulampos, mahimo kang dili magmahay, kaya mo ang gibase sa kaalam sa Diyos. Munang bulahan ka ikang. Bulahan ka ikang. Spiritual being. Nakasabot sa spiritual nga butang nga di masabtan sa mga tao sa kalibutan. Munang ayaw ka tingalang imong papa dili makasabot ni mo. Kung mamili ka batanon kang lalaki o batanon nga babae. Kung mamili ka kristuhanon nga babae o lalaki. Unya, oh God, hallelujah. Dakang kain palpak mga batanon. Ang ilang gibase ang ilahang desisyon sa unod. Not the word of God. Pero kung ibase ni nato, walay linugdangan nga di mao. Because the wisdom of God is perfect atubangan niya. Oh God, hallelujah. Igson, mahimo kang close, dili pa ulay ang ganan. Ang kalibutan kayos, gubot kayo. Daghang kayo siyang isugyot sa tuwa. Daghang kang ipanambag. Daghang mo ni buhato mo ni ang but the very source of wisdom is the word of God. Munang ginani Moses si Joshua. Joshua, mag-leader na ra ka. Ikarabi akong suguon para dalon kini mga tao, second generation to the promised land. Ayaw yung ibulag ang basahon sa kinabuhi. Ayaw yun, meditate it day and night. Basag yun, pamalandong yun. And you will be successful. Basig daghan na kaikag na basa, daghan na kaikag na nakitaan ng mga story, pero the Bible, mga igsoon ko diyan sa Ginoo, ang suod sa Diyos makabenefit sa godly wisdom of God. Number two, nag-set sa atong heart for eternity. Ang tao nga close sa Diyos, nag-set, nagpahimutang sa iyang kasing-kasing for eternity, para eternidad. Aware siya, kabalo siya unsa iyang purpose aning kalibutana. Kabalo siya unsaon niya pagdumala iyang kinabuhi. Nagingon ang Ecclesiastes chapter 3 verse 11. Ecclesiastes 3:11.
Yet God has made everything beautiful for its own time. He has planted eternity in human hearts. But even so people cannot see the whole scope of God's work from beginning to the end. Gibutang niya ang eternidad sa atong kasing-kasing. Kung suod ta sa Dios ang mga butang sa kalibutan, dili nato kaayo dakog bili. Kay dunay giset ang atong heart sa Ginoo. Eternity. Sunod nga kinabuhi. Dunay sunod nga kinabuhi. Para sa mga Kristohanon nga suod sa Ginoo, dunay sunod nga kinabuhi. Unsa man atong kinabuhi res kalimutan, dili ikakumpara sa giandam sa Dios para nato. Number three, ang suod sa Dios ingon ang Bible, ingon ang verse sa James chapter 4 verse 8. God will draw close to you. Number three is, God will draw close to you. Ang Diyos magpaduol sa imuha pod. James chapter 4, 8a, first verse, first stanza. Come close to God, and God will come close to you. Kinsay unang, kinsay first move, ani? Kinsay muhimo sa first move? Ako, inay-inay mo kagaliwan, ako, I must draw close to God. Dali, Marjon. Long distance mi ha? Long distance, diya ka, diya ka, long distance. Kinsay mo draw? Ako, physical lang niya. I will draw close to God. Unsay buhaton ni God? He will draw close to me. Ah, magtagbo nami. Yeah, palakpakan na to ang Diyos anay son. So come close to God. Ayaw pagkabaton og long distance relationship with God. Come close to God and God will come close to you. Balikon ako, klaro kaayo ang pulong sa Diyos. Naghatag nimo og kung magpadayon kag panahon, magpadayonon nga panahon sa pagduol kaniya, dili sayang. If you give time to God, kung duna kay panahon sa Dios, muhatag kag dakong panahon, muhatag kag panahon kada adlaw, dili na sayang. Kabalo ang Dios nga nagkinahanglan taniya kada adlaw. Kay nakinanglan nun ta sa Diyos kada adlaw, kinsa may mudool? Ako! Kay do ang Diyos, ang presence sa Ginoo is everywhere, but importante, ma-closer ta sa presence ni Lord. Kay nakinanglan ta niya, nakinanglan ta sa iyang gugma, nakinanglan ta sa iyang gakos, nakinanglan ta sa iyang comfort, nakinanglan ta sa iyang kalinaw, nakinanglan ta sa iyang oh, we can need everything from God. Ah, kabalo ang Diyos na kinahanglan ta niya. Kita'y muhimo sa first move to come close to Him. Dili yun ka sometimes pagduol sa presensya sa Ginoo, it takes effort. Hago, sa primero ni mo, murag, kapoy man musulod sa presensya sa Ginoo, kapoy man mag-devotional. Ba't kabalo kay Son? Sama sa nagsaka kagbungtod ba? Primero, pwede pang kapuya. Pag-abot sa taas, pagkahayahay. Mabati ni mo, unsa ka close ang Ginoo. Ako mag-devotional ko, naaman ko sa kuan, my time with the Lord, naaman ko sa katre. Sadang magsugod na ko ganta and then feel the presence of God. Ako siyang tanawon nga nagigda siya. Nagigda siya sa katri. Usay maglingkod siya diri sa kilid sa katri. How close to God. Nagsadiyang awitan ako siya. Imagine ako, gahigda ang Diyos diya, gatindok ang Diyos diri. Close and just I feel the love of God. Ang luha og sipon mag-abot. Usay wala ko Espanyo. But grabe, dili mabayran ang time nga akong gigugol sa gibuhat sa Dios balik.
Dakang kayo tag-issue sa atong kinabuhi every day. Nakita ka tubangon every day. Kung distansa sa Ginoo, dakang samaran. Dakang problema wa masulbat. Dakang kalibog. But when you come to the presence, magpa-close ka sa Ginoo. Ang tanan mga wala. Ang tanan mo di-apurate. Because in the presence of God, naatanan imong gikinahanglan. Igsoon, if you come close to God, God will come close to you. Effort ni igsoon. Commitment ni igsoon. Discipline ni igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Muduol ta kaniya. Nakaibaluta nga muganti siya. Muganti siya sa sinsiro nga muduol niya. Memory verse ni Samoa for the whole week. Ako mong gitagaang memory verse maya kada semana. Muna mo memory verse this week. Hebrew chapter 11 verse 6. Hebrew 11 verse 6. And it is impossible to please God without faith. Anyone who wants to come to Him, sa kinsang muduol niya, must believe that God exists and that He rewards those who sincerely seek Him. Gantian niya ang sinsirong nangita niya. Dalaygon ang Diyos. Kaninga word, igsoon, basta mag whole week na nako nga, ako ang mo-preach. Ako yung pangayon sa Ginoo, Holy Spirit. Holy Spirit, tagaay yung kong word for the church. Kaya wala yung ko'y word. Daghang kayo ang word, pero wala ko'y word. Tuesday or Wednesday, gitangaan ko word sa gabi, anang gabi eh. Reklamo ko. Oh, Holy Spirit, Lord. Di kayo ko maka... Di kayo ko kabalay. Ani, pila na akong lining ko dito. Wala, di ko kabalay. Dilig yun mabutang sa akong balay ang word na gihatag. Ningon na po ko sa Holy Spirit ko, Lord... Tagay kong lain, B. Tagay kong lain. Hindi yung kong katunan eh. Business na raba, Lord, Sabado. No? Mura na yung, di na yung kumalo na. And pagkagabi, Ikson, God gave me this verse. God gave me this verse. Pag mata na, sa gabi, ipagani, nahanana sa akong iPad, nahanana sa akong, ako nang gisulat dito. Mubangon ko. Ako mong ipadaplin kay para unsa ihatag sa ginong mata ko para akong isulat. And relax kayo ko, at peace kayo ko. And Lord, gusto di ay ka, daghana di ay ka yung mga Kristuhanon, layo na di ay sa imuha. Daghana di ay busy ka yung mga Kristuhanon, gipadaplin ra ka. Gusto di ay ka, nga sa end times, sa kapanahuna na to, nga hapit na, maklose ta sa atong Diyos. Number four, you will hear God with clarity. Madunggan nimo ang tingog sa Diyos klaro. John chapter 10 verse 4. John 10 4. After he has gathered his own flock, yan ang gitigom ang iyang kaugalingon nga panun. He walked ahead of them and they follow him because they know his voice. Kabalo na ta sa tingog sa Diyos kung duol ta sa Diyos. Kaila ta sa tingog sa Diyos. Di na ta mailad pa sa mga sermon diya sa television nga dili tukma sa ato ang nasabdan sa Diyos. Amen ba? Daghan kayong mga sibya, daghan kayong nagwali diya sa television, pero palabya na to, ipalabay na to because we know the voice of God. Kay close gani kasi Ginoo, kabalo ka sa voice sa Ginoo. Munang kani nga church, importante kay makasabot mo nga wa na ko gi-allow diri ang mga tao nga magwali bisag kinsa-kinsa lang. Because dili sayon kanang magiyahan ta sa insakto sa espiritu sa Ginoo, no? Kay daghang kayong dunay mga sauna pa dito may sa old church dunay naka preach na mo nga mingbalik ning pulig yo ko sa pulpito ako yung gisalo because di na ko gustong ang makarniro makaunog dili mao. So eksakto, igsaon, be close to God aron makabalo ka, makadiscern ka sa mga pulong imong madunggan, sa mga wali madiscern nimo. Kung dili tuktukma sa imong espiritu, i-disregard nimo. Samtang makasuod ta sa Dios, makailata sa iyang tingog. May baluan nimo kung Dios pa ba na ang nagstorya or
or dili ba? Tingog ba na sa imuhang kaugalingon? Tinguha? Kay usahay ra ba? Kanang bisan ang pulong sa kanya, amaog yun igikuan sa kong kasing-kasing, amaog yun ang nigkuan sa kong... Sugyot ba sa uban? Or sa kaaway ba? Sa yawa ba? Nga gusto kaayo sa imong atensyon. Makailata sa tingog sa Diyos, sa dihang suod ta sa Diyos. Ang rason tungod kay gibutang na niya ay ang espiritu sa atong sulod. Importante nga makasabutang sa diyang magbasa ta. Let's go and ask the Holy Spirit. Pasabta ko ani Holy Spirit sa akong gibasa. Igsoon, balik ko na ko. Makadungog ta, mas klaro sa tingog sa Diyos. Kung suod ta sa Diyos. Number five, bearing fruit for God's kingdom. Mamunga ka. Kung suod ka sa Diyos, you will bear much fruit. John chapter 15 verse 4, pabilin kamo kanako o ako magpabilin kaninyo, dili kamo makabunga gawas kung magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga, dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Mahimo kang fruitful. Ang Dios maghatag ka nato sa naghatag nato sa gasa sa kaluwasan, naghinlo ka nato aron ta maka pamunga. Alang sa iyang kingdom o kini mahitabo lang kung na-attach ta, na-close ta sa vine, sa vine, o diha pa ta nakapabunga. O ang Diyos nga nagluwas ka na to, aron ta makaalagad ka niya, o ang bugtong buhato na to, maong akanunay tang close sa Ginoo. Kung close ka sa Ginoo, muliwat ang imong kinaiya sa Diyos. O doon na kay heart for people, no, doon na kay kasing-kasing para sa uban. Kaya ang Diyos, ang kasing-kasing sa Diyos para po sa mga tao. Diha ka makapamunga. Number six, the last. Ma-align ka sa kabubuton sa Ginoo. Sa diyang close ka sa Diyos, ma-align ka. Sa to pa, kung iyang kabubuton mauni, maupuni ang imuhang kabubut. Maupuni imong buhaton. Kaya mauni ang kabubuton sa Diyos. Ma-align na ka. Di na ka nagsimang. Romans chapter 12 verse 2. 12:2. Don't copy the behavior and customs of this world. Ayaw kopya, ayaw pag awat. But let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Igsoon, kung gusto ka sa kabubuton sa Diyos sa imong kinabuhi, pagugol og panahon kauban sa Diyos. Kada adlaw. Ang tanan mo, kada adlaw. At basta yung dahil mo, ay, kabisi na mo kayo kung lukay kayo matulog. Ah, naman. Pero tinay mong Facebook na bok alas 12, alauna. Na, namatakag alas 5, o alas 7. Dahil yung trabaho, alas 8. Wala na kay time ni Lord. Nara kay time sa Facebook. Pero si Lord, distance. But ako, may pili ko. Pagmatan ako, si Lord una. Amen? Si Lord una. Wala may nawala. Pero kung si Lord maulahi, dagkang mawala. Ang imong gustong kabuton, di na mo makabot. Wala ni mo una ha, ang tinubdan sa tanan. Kung gusto ka igsoon, makita ni mo imong kinabuhi. If you are close to God, makita ni mo imong kinabuhi in the eyes of God. Sa panglantaw sa Diyos, dili sa kalibutan. Dili sa kalibutan, matransform ka. Mausabi mong panglantaw. Ay, dili ni kabubuton sa Ginoo. Kani, po ni kabubuton sa Ginoo. Kung suod ka sa Diyos, mahimo kang kontento kung asa ka dalon niya. Tungod kay natugod ka diha kaniya, ug nisalig ka kaniya. Mga desisyon nimo na base sa iyang kabubuton. Bisan usahay, musupak imong unod. But you do the will of God. Dunay mga panahon nga mubuhatas kabubuton sa Ginoo, supak atong kaugalingon, supak ang tanan. But when you do the will of God, you are in the perfect will of God. Buhaton gani mong kabubuton sa Ginoo, di yung kamagmahay, igsoon. Hallelujah. Usay musupak atong unod, musupak atong mama, musupak atong papa, musupak ang uban. Ngano, ngano, ngano.
bahasa sa Bible, pakigsuod sa Diyos. Amuuban siguro, musupa. But if you are close to God, God's will prevail. Ang matuman yun, kabubuton sa Diyos. Unsaon nimo nga masuod ka sa Diyos? Unsaon nimo? Gibuhat naman ni nato, gigitudluan man ta. Pero wali kong lang nako gamay. Pahinungdong lang nako gamay. Because we have a busy world, demanding world, pressure world, atong gipuyan. Pahinungdong lang. You must have spirit-to-spirit communion with God kung mahimo every day. Spirit-to-spirit communion with God in worship. Kinahanglan ni nimo, kinahanglan ni nako. Diligently discipline imong kaugalingon. Ayaw patuo sa imong lawas. Atong lawas kapuyon, atong lawas ganahan sa makita o makalipay sa unod. But we must do the thing of God. Di na sayon atong panahon. Igsoon, dili na ni sayon. Munang gidubli na po sayaw ang iyang offer sa tua. But let's be wise person in these last days. Ingon ang Bible, ang Diyos Espiritu, o katong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba sa Espiritu o kamaturan. Ang pag-awit o alawiton sa Ginoo, muhatod ka na to, nga masuod ka niya. Ang mga awit, muhatod ka na to sa iyang presensya. O muministeryo ka na to, paingon sa Diyos. Mutuo ba ka nga ang awit mo ministeryo sa kasing-kasing? 100%. Kaya ako na connect ko closer to God through songs and awit. Munang kung dunay bagong awit, muning kamutang kong memorize, kaya ako nang isimba sa Ginoo. Usa sa mga latest na ako kanang the goodness of God. Primero yun na akong kuskus, akong sista, tulura akong kwerdas, at tulura akong naibalan. But ang presence sa Ginoo, di na makaya. Higson, enter His gate with thanksgiving in your heart. Sing song to the Lord. Maklose ka sa Ginoo. Sa una, ang mga laki, mga harana, maklose sa iyang uyab. Karon kay wala nang harana. Karon ang atong pagharana sa Ginoo, let's be consistent. Igsoon, dili ni aksidente nga word nga moabot ninyo karong buntaga. God intend it nga mahimo tang close niya. Ikaduha, daily and intake of the word. Daily, matag-adlaw nga pagbasa sa pulong sa Ginoo. Matag-adlaw nga pagduol sa Bible. Seryoso ni nato. Kung wala kag Bible na kay gadget, kung nindot yung kayo nga doon na kay Bible nga kanang kanadyong kuan kanang libro kay masulatan mo. Naagyo na sa akong utubangan, iniglingkod na ko, pila na na balika. Ibabad na to atong kagalingon sa pulong sa Ginoo. Kaya naingon ang 119 verse 105, 119 Psalm 119:105. Ang imong pulong suga sa nga nagtultol ka nako ug kahayag sa akong alagianan. Ang imong pulong, unsa gingon? Ang imong pulong suga nga nagtultol ka nako ug kahayag sa akong agianan. Ato pa kung walay pulong unsa? Ngit-ngit. Kung walay pulong, walay kahayag. Palakpake kay naaka ang pulong sa Dios sa imuhan. So daily intake, ingon si Jesus, I am the bread of life. I am the bread that comes from heaven. Jesus and the Word is one. Siya ang pulong na naog diri sa kalibutan. Arong ang mangit-ngit nga kalibutan na hayagan tungod kang Kristo. So, ayaw yun in taong tuguti. Malingaw ta, makalimot ta. Everyday. Dili natatawhanon, spiritual being na ta. You cannot live with God, close to God, if you do not have the Word of God everyday. Dili naman ka, dili na ka mabuhi sa luto lang o sudan everyday. So, on, spiritual naman ka. Dungan sa luto, before luto o kaon. Pulong sa Ginoo. Munang manglingkod mi sa lamisa, Bible, pulong sa Ginoo. Why kaon ha? Memorize sa. So sa tulo kasi man, tulo na ka verses. Kaon ta, una ta, mo recite sa pulong. Before ta mo kaon sa atong unod. Because we are spiritual being. Spirituhanon na ta.
We live by the word of God every day. Magiyahan ka sa pulong sa Ginoo every day. Makapamalandong ka sa pulong sa Ginoo. Number three, second to the last, awareness of His presence. Doon na tayo pagkaibalo nga kauban na to ang Diyos. Aware ta. Kay kung dili bita ka aware, daghang kay kambuhaton kabulos tungan sa imong kinabuhi. Kay walay nakakita nimo. Pag-open nimo sa imong Facebook, sa imong gadget, daghang gisuruyan ang imong kamot. Ug wala ka kabalong ang Diyos nagtanaw nimo sa unsa imong gibuhat. Importante awareness of God's presence sa imong life. You must be aware. Ingon ang Bible, Psalms 19 verse 14. Psalms 10, 19, 14. May the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing to you, O Lord, my rock and my redeemer. Bisan pa akong pulong, Lord. Bisan pa ang gihuna-huna sa akong huna-huna, kunsing-kasing. Lord, pleasing unta sa imong atubangan. Di unta ni, nahimutra unta ka, Lord. Kibasin sa imong una-una, wala tood ni mo na gibungat sa imong... Wala to'y nakakita o wala'y basin daghan na kaing ga-play diha. Lord, akong gisulti o ang akong gipamalandong, mahimuuntang makapahimuot sa imuha. Munang salao na to atong makita, salao na to ang atong madunggan, salao na to kay unsa gani atong nakita o madunggan, musabnit na sa ato ang kalag. Mukuan na siya, muilog na siya. Awareness, nandalas, trusting Him daily. Mga igsoon, maklose ka sa Ginoo if you trust Him daily. Pag saligi siya kada adlaw. 121 verse 1 and 2. Psalms 121 verse 1 and 2. I look up to the mountains. Thus my help comes from. My help comes from the Lord who made heaven and earth. Asagi ka na kung tabang? Akong tabang nagagikan sa Diyos nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Long distance relationship negative effect. Kung layo ka sa Diyos o sa epekto, makakinabuhi ka sa sala. Mahimo kang worldly Christian. Mahimo kang nagkinabuhi sa kahadlok o kabalaka. O it will destroy your Christian life. Remember next one? Kung distance ang imong relasyon, sa Ginoo, wala kay simba sa inyong balay, wala kay babad sa pulong sa Ginoo, wala kay awareness sa pulong sa presensya sa Ginoo. Wala nimo ang kuan gyud pagkaibalo nga kauban nimo ang Diyos. Makakinabuhi gyud ka sa sala. Mahimo gyud kang fearful, madlok kang mamatay na kay gahapon ra ba na unsa tawag gibuhat ang daghan kay kabalaka mo puno nimo. Og the last, it will destroy you. Ma-destroy sa Christian life. Dakang kayong nangapakya sa distance nga relasyon sa Ginoo. Bisan pag ani si Peter. Si Peter, nagpalayo man siya. Unsay na itabo niya? Palayo man siya ni Jesus. Physical to ha? Nakamakak siya. Sabi mo ko kailanan ni Jesus, ay. Ano man? Layo, nagpalayo. But sa dihang gi-convict siya, nangay isag pasayo, Lord, pasaylo ako, Lord. Liso di ay ning malayo ta sa Diyos. Daghan di ay sa tunga. Muhimong mo, hilabot na to sa atong relasyon kauban sa Ginoo. Sa katapusan, sa atong panahon karon nga daghan ang muilog sa atong panahon, nga maklos atong relasyon sa Diyos, need tag-discipline sa atong kagalingon. Need tag-time and commitment. Dili ta padala sa mga makalingaw sa mata. Makalipay sa atong unod. Seryosohon nato atong relasyon sa Diyos. Kay kini eternal nga relasyon. Ug ang benepisyo masinati nato karon ug sa umabot. Kung nakita nimo nga ang atong imong kinabuhi distance relasyon sa Ginoo, di paulahi ang tanan. Sugdi karon. Ug kung naa na kay suod nga relasyon, padayon na. Be close to God. Close to God. Closer to God. Manindog mo mga igsoon. Draw me close to you, Lord. Samtang nagtindog ka, kung engage ka sa Ginoo,
Kung i-gauge baka timbangon ka, unsa ka ha ang imong life kauban sa Diyos. We are the light of this, the world. Ingon ang Matthew chapter 5, verse 14. You are the light of the world. A city on the hill cannot be hidden. Dili matago. Sa tupa, sadang na Christian ka, nakagtanaw ang mga tao sa imuha. O kay ka naman ato aman ang maumanay ato ang kinabuhi. Let's be close to the light which is Jesus. Ingon si Jesus, I am the light of the world. Ug mingon po dayon siya, kamo ang kahayag po sa kalibutan. Sa itong nakabatunta sa kahayag, nahimong kita karon ang nagdala sa kahayag. Kung dili ta makaklose sa Ginoo, basig kilom-kilom ang maong kahayag. Or basin palong na ang kahayag. Or basin gi-compromise na nato. But this morning, balikon ako, di na aksidente ang pulong sa Ginoo. Come close to God and He will come close to you. Pag hinulsul ang makasasala, ingon ang James, purify, wash your hands, sinners, purify your hearts. For your loyalty is divided. Ingon siya, ang inyong loyalty, ang inyong pagkamitunod, nabahi naman between God and the world. Kinsa ka ha, nagtindog dire, na-divide na ang iyong loyalty. Nabahi na ang katunga sa kalibutan, ang katunga sa Diyos. Ingon ang Biblia, wash your hands, mga ikpasaylo, and just hallelujah. Dili ang Diyos mo condemn ni mo karong buntaga. Ang message is, gidani ka niya. Naapakasalawas, gusto niya. Ang espiritu nga gibutang niya diha, mahimong ma-active, mahimo ni siyang mudumala sa imong Christian life. Igsoon, piyo nga ragod ang imong mata ka Diyot, igsoon. Tanawa ko no from Monday to Saturday. Unsay dagan sa imong kinabuhi? Gigukod ba ka sa imong schedule? Gigukod ba ka sa demand sa imong trabaho, sa imong ginikanan? But hinumdumi, giangkon ka sa Diyos. Gipanag-iya ka sa Diyos. Gusto sa Diyos. Muti kang kapaduol ka niya. Gusto siyang muatimani mo. Gusto siyang mo-comfort ni mo. Gusto siyang mutangtang sa tanang bago sa imong kinabuhi. Gusto ang mahatang og direksyon sa imong kinabuhi. Gusto niyang mabatunan ni mo ang kalinaw nga gikan kaniya. Gusto niyang nining kalibutan na ma-enjoy ni mo ang eternal life nga iyang gihatag kani mo. Dili pa ulay ang tara. Tinguhaa sa imong kasing-kasing. Tingnan ang Ginoo, Lord. Gusto kong ma-close ni mo, Ginoo. Gusto kong masuon ni mo, Lord. Asan mo biyakan nga building, ha? Baluno na ni mo mag-uli. Active ka sa imong relasyon sa Diyos. Dili ka active sa uban, but in your relationship with God. Hallelujah. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear me say that I'm your. Talk to God with this song. You are my desire.
no one else will do. Cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Bring me close to you. Bring me close to you, Lord. Hallelujah. You're all. Siya nga maduol siya nimo. Ug ako nang gibuhian sa imong kinabuhi. I release tears in your spirit now in Jesus' name. Kanang kauhaw sa presensya sa Dios. Nga dili matagbaw sa tubig, dili matagbaw. Di matagbaw sa sakyanan, di matagbaw sa balay, dili matagbaw sa trabaho. But the tears in the spirit of God. Ingon siya, out of your belly, mugawas ang living water. I-release na ako sa imuha. Sa karabasan the Lord. Kuraba siya kabasan the Lord. Lord, at tagi kauhaw imong makanakan, Ginoo. For this is what, Lord God, ang imong tinguha po na mo. Nganining katapusang kapanahunan, Lord. Mabuhian na mo, Ginoo, ang mga butang na nagkarga na mo. Huwag ang importante nga mong kargahon every day is your presence among kinabuhi. Dalay kun kas walay katapusan, O Diyos. As we raise our hand before your presence this morning, just receive you, Lord, afresh. Among gidawat bago imong presensya, Ginoo, sa among kinabuhi. Di mabibitaw ni mo, Lord. Masailuami sa mong kakulangon. Gusto ka nga mutabang na mo ang panusay magpalayo me madumi sa uban sa tawbang niligigan niyo pasaylo ami Lord. And as I raise our hands, God, just receive your forgiveness this morning. Among gidawat imong grasya na mo, Lord, nga kadaan law Ginoo maklose me nimo, maduol me nimo, masuod me nimo. Mailan pa ka na mo, ingon nga mong papa, ingon nga mong magwalanda, ingon nga mong punuan, nga mong kinabuhi. Thank you for the sons, Lord. Just Lord, Spirit of God, salamat. Liguna ning mga kinabuhi na mo, Lord. God, niyami sa pandemic, but Lord, walay pandemic sa imong kingdom, Lord. Nini mong kingdom is peace, joy. Woo! Dalay kong ka. We give you praise. Sing it, I give you praise. I give you praise. Thank you, God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Amen. Oh, amen. We give you praise. Lingkod mo, Mike Son. Amen. Good morning. Nindot kayo ang pulong sa Ginoo. So, sa mga bisita na mo karon, pwede sa makausa, patindogo na mo pagbalik. Maghimo mig mga pag-ampo. Naman to diri nga dapit, dog diri. So,
Salamat kaayo, sir, sa pag-respond, no, sa invitation. And this morning, no, from the Word of God nga atong nadunggan, nag-ingon nga, come close. So, as ginikanan, og manawag ta gani, manawag ta sa atong anak natay Toyo, di ba? But this morning, God is calling you. No, gitawag ta sa Ginoo, gitawag ka sa Ginoo, nga naman, una, gusto siya nga mahimo kanyang anak. No, nag-ingon sa 1 John 1:12, if you believe, dawato na to siya, tagaantan niya right, katungod nga mahimo niyang anak. Ikaduha, nga nung gitawag ta niya, gusto siya nga makabaton ta og personal relationship ni Jesus Christ. Because the Bible says, there is no other way. No, He is the way, the truth, and the life. And naingon po ng pulong sa Ginoo that Jesus Christ is the only mediator between man and God. And lastly, nga nung gitawag ganiya, tungod kay gusto siya nga makabaton kag eternal life. Kinabuhi nga walay katapusan. No, kapoy kayo diri sa kalibutan. But God is preparing the best place, no, para nimo og para nako. But unsa may atong himuon, sir, nga madawat mahimo natong mahimo tanyang anak, unsa atong himuon nga madawatan nato si Jesus as our Lord and Savior, and no, unsa may atong himuon nga makabaton ta nang kinabuhing walay katapusan. Baka usa na sa imong mga pangutana. Simple nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga 1 John 1:9 confess, no, ato lang isugid ang ato ang sala. Tungod kay, no, tananta nakasala, for the wages of sin is death. Ang bayad sa sala, kamatayon. No, isugid na to atong sala, diha sa Ginoo. Dayon, tuuhan na to. Sa verse nga akong giingon ganina, believe, no, tuuhan na to ang gihimo ni Jesus Christ dito sa cross. Og ato siyang dawaton simply sa atong kasing-kasing as our Lord and Savior. Amen? No, so maghimo kong pag-ampo, sir. Ato lang ipiyong atong mata, himo ang personal ni siya nga pag-ampo, imuhang kaugalingon nga pag-ampo. Ginoong Dios, salamat sa kapasayloan sa akong sala. Pasaylo ako, Lord, akong gihinulsulan ang tanan ako mga sala. Ug akong abrihan ang akong kasing-kasing. Ug dawaton ta ka as my Lord and Savior. Dawaton po ta ka as akong amahan karong kabuntagon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. No, salamat kayo, sir. Kana nga simple nga prayer, nag-ingon ang 1 John, sir, nga kinsa tong nindawat, no, makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kinsa'y naaanganak, no, na ay everlasting life. No, so, salamat kayo. Atong pakpakan once again ang ato ang igsoon nga bag-o nindawat sa Ginoo. Yeah, so, ibalik na ko kay Pastora ang panahon. Nindog ta mga igsoon? Memorize, memory verse na to, James chapter 4 verse 8. Sige ha? Atong niagi? Basta, ingon ko sa inyo, pwede na mo sa inyong kaugalingong balay, lahi inyong verse. Pero kung gusto mo magwan, James chapter 4 verse 8, before mangaon, let's have the word of God. Then wala tayo cellphone sa itong kananan na kay ang lamisa, table na sa Ginoo. Okay, let's raise our hands and just thank the Lord. Salamat kay Lord. Salamat kayo sa fellowship this morning. And we ask that more mo fellowship second service, Lord. Salamat nga daging uto na mong panahon. Hapit na ka mo balik. Dalaygon ka, Lord, sa imong food kanong buntaga. As we raise our hands, salamat Ginoo, among tabang gikan nimo. Huwag among protection gikan nimo. Ikaw mong magbalantay, Lord. Ikaw mong papa. Huwag salamat Ginoo, nga mong pakinahanglan. Wala gyud kami na kulang, Lord. Lord God, gideclare na mo imong pagadiyos, pagaginoo sa mong kinabuhi. You're the Lord of our lives, Lord of our family. Og thank you kay sa Father's Day. Gi-bless na mo ang mga papa this morning, Lord. We release blessings sa mga papa sa panimalay. Stronger nga mga papa. Stronger mulid nga mga papa sa ilang mga anak ug sa ilang pamilya. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Manguli ming malipayon. Manguli ming pinanalanginan. Sa ngalan sa mahan sa anak sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Lingkod sa...